Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Hapit na alas 3. 10 minutos na lang ang kuwang. Magawas na ko din sa simbahan. Aninahon una na akong palibot ko na ano ba si Ronnie? Uwa pa. Mingaw pa kayo ang palibot. Kumusta ka na, Idana? Oh, Ronnie? Dali, sunod ako. Arita din sa landong magsultihan eh. Dali. Salamat kayo, di ko mo pakyasa, Idana. Kumusta si Nang Tilde o si Leslie? May mo ba diyo na ito magkisigot bahay nila? Di ba ang gusto ni mong mahitabo nga makabot nato ang kalinaw sa matang usa kanato, di ba? Unsa may imong mga kondisyonis, Ronnie? Andam ka na bang maminaw? Andam na ko. Tuwara sila sa may dakong kahoy. Kinahanglan na ba nga magpaduol pa ta, sir, kay medyo layo na kita nila. Kinahanglan magbuwag-buwag ta, Badong. Adto ka dito, Spikas. Ikaw, Nipoldo. Adto ka magpasalipod niya ng pultahan sa simbahan. Ug ako, mulipot ko dito sa luyo. Pero nga, makapaduol ko nila. Sige. Reglado. Sige. Magbagbuwag kita. Sige. Ito na lang ko'y gustong may bawan kika ni mo, Idana. Medyo personal kini nga butang. O ginaot nga tuganan ko ni mo. Bahin man na sa unsa. Ikaw ba og si Nelson na doon na ba'y relasyon o wa? Usa ba na imong mga pangutana, Ronnie? May kalabutan ba na sa atong katuyuan para sa kalinaw? Yes. Dako kayo, Idana. Dako kayo nagkalabutan sa tong peace talk karon. Peace talk. Ug tubagal lang ko sa husto sa kong mga pangutana nimo. Tingali, wala kinahanglan na ang mga personal nga butang, Ronnie. Ug dili na kinahanglan pa nga ako ng tubagon. Kundi ko nimo tubagon, way mahimong kalinaw tali nimo ug nako, Idana. Ug kun moingon ko nimong naa. Nana de. Oh. Nana mi relasyon ni Nelson. So, maghisgot na tauglain. Sa to pa, ako, lisod na baday ko nimong higugmaon, Idana? Please lang, Ronnie. Ang gusto na kong mahitabo karon, nga hisgutan nato ang mga maayong butang nga may kalabutan ang kalinaw para sa tanan. Nahibaw na ko niya na. Tubagaw na ko sa kong pangutana nimo. Lisod ba kong higugmaon nimo? Huh? Wala ko'y pagbati pa ni mo, Ronnie. Dugay ng panahon ang nanglabay nga wala ko'y paghigugma nimo. So, unsa pa? Ihatag na ba nimo ang agati? No. Dili. Ihatag ranin ako nimo kung uyunan ko nimo sa kong gusto. Unsa magay imong gusto? Buwagis, Nelson. Ug kinahanglan nga muuban kanako. Ronnie, wa ko mo ani aron mo tubay ko sa mga butang nga way kapuslanan. Mianhi ko para sa kalinaw. Pero mao na gusto na kong mahitabo. Andam na kong ihatag nimo ang tanan. Basta muuban ka lang kanako. Pero kung di ka mutuman sa kong gusto, dako ang kagubot na mahitabo. Unsa? Pero relax. Relax lang, Idana. Hatagan pati kag tulo ka adlaw nga lugway. Aron matimbang-timbang nimo ang akong gisulti karon. Basta usbon ko, andam na kong ihatag nimo ang agati kung masanong kanako karon tayon o sa sunod adlaw kung makahukom na ka nga muban ako. Klaro ba nga kung gisulti nimo, Idana?
Leslie, unsay nahitabo nimo? Tiha kita kigan ko. Naminod ang akong kalawasan. Ayaw pangusog, Leslie. Relax lang. Tabang, Ronnie! Tabang! Ronnie! Ginoo ko, usaon man ako ini. Di man ko makalihok. Di na ko matangtang ang akong gapos. Siya problema. Ronnie, utang buot. Tabangi si Leslie. Naglisod siya sa iyang kahindang. Badbarin taon siya sa iyang mga gapos. No. Dili. Muna'y patagam sa mga babaeng supakira. Ronnie, imo siyang asawa. Ayaw siyang ingnan ni anak sa pagtratar. Wa ko'y asawa nga traidor. Nahibaw ka nga ang pinakakontra kay nako nga klase sa tao, ang parihas ninyog mga kinaiya. Maluoy ka, Ronnie. Bisag mamatay pa siya karon dayon. Di ko mahinugon. Bisag atakihon pa siya dayon. Nagsabot ka? Ha? Unsa may iyang gikondisyon nimo, Idana? Gikondisyon ko niya, sir. Nga kung muuban ko niya, ihatag niya pagbalik diri nako ang agate. Apan kung dili, maghimo gid siya og dakong kagubot. Ug unsa may imong huna-huna karon? Malagmit ako siyang uyunan. Ha? Mukuyog ka niya, Idana? O Nelson, muuban ko niya. Basta makuha lang nako pagbalik ang agate. Pero, Idana, Kinahanglan nga ako ng buhaton, Nelson, para matapos na ning tanan. Basig, naami matabang niya ng higayuna. Ha, Idana? May siguro nga atong paibawon si Hipi. Kaysa higayon nga ihatag na niya ang bato diha nimo. Mahimo na siguro siyang ipaaresto sa kapulisan. Pasaylo ako, sir. Dili na ninyo ang buhaton. pero sakto si Papa, Idana. Kinang natag-back up sa kapulisan. Ayaw, Nelson. Pasagdi ko ninyo sa akong pagkabuhaton. Pero nga naman, Tungod kay dili pa nato masiguro ang sitwasyon. Kung tinuod o dili ba nga agati ang ihatag ni Ronnie nako. kung mauna, gibutang nimo sa dakong peligro ang imong kinabuhi, Idana. Dili ko na eksapayan, Nelson. Basta ang mahinugdanon, nga way laing kinabuhi nga maamong ining pinuang ni Ronnie. Pero Idana, kung mauma lang gani nga wa tay kasiguruan sa imong seguridad, dako ning supak. Dako gid ming supak nga imo nang himuon nga uyunan nimo siya sa iyang gusto. Tinuod ka na, Idana. Dili maayo nga isugal nimo ang imong kinabuhi sa butang nga wa kay kasiguruan sa imong seguridad. Pero kinahanglan nga ito kinibuhaton. Kay kung wa tayo moong aksyon, basin mamiligro hasta ang kinabuhi karon ni Leslie og ingon man ni nang Tildy. Ang gikasubo ko, Idana. Dili gyapon ko uyon nga ang imong kinabuhi mo'y ibayad nimo ining sitwasyon karon. Ug tanon ko musupak niya na pag-iha. Mauman sa bako, Idana. Dili nimo uyon nga isugal nimo ang imong kinabuhi. Kinahanglan nga mangita ta og mga paagi nga makasiguro ta. Ato ning planuhon pag-ayo kung unsa gyud maayo natong buhaton. Leslie, nakadugog ka na ako. Leslie, tupag ako. Leslie, ay Ginoo ko. Wala gayon maglihok si Leslie. Leslie! Pero magsaba ka magay niya. Ronnie, wala maglihok si Leslie. Tabagin taon siya. Wala ba siya kinabuhi? Alaot ka ba? Hinay og resistensya. Dirira siguro ko to bagyang kinabuhi. Bueno, badbara na to siya siyang gapos ug magkuha kog sako aron ato siyang ilabay sa dagat. Uy, bugat man di ay. Di kini mahimong guruyon. Kinahanglan ni siyang isakay og kariton. Dihagaw na, balik ko taga.
Ginoo ko. Ginoo ko. Ginoo ko. Patay na yun niya siya. Leslie? Leslie? Buhay ka pa? Tilde. Oh, dali. Bangon. Bangon, Leslie. Samtang wa pa siya bumalik. Bangon. Nalipong ko. Dagan, Leslie. Palayo na yun din eh. Ikaw. Ayaw na paguna-una na ako. Siguro ang imong kaugalingon. Aron dili ka niya maabtan. Sige na. Niya na siya paingon din eh. Tago na yun. Palayo na niya dali. Leslie. Ayos siya. Ayos, Leslie. Oo, ako mahi. Ayos siya! Animal! Leslie! Leslie! Ginoo ko, mayon tang nakagawa siya din eh. Tabangin taon siya, Ginoo. Bisag kinsal man siguro sir, oy. Di kita muhagad kung watay kasiguruan sa tong safety. Bisag kinsa pa na to. Tinora, Badong. Oh, O nga, ako si Papa. Dako yung supak sa plano ni Idana. Nga uyunan niya ang gusto ni Ronnie. pastilan sir. Kung muhagad gid siya na, siya gay mabutang siya na kung alanganin. Mamiligro gid siya. Di na may tabo, Badong. Naibaw na si Idana nga, di gyud ta mo uyon. Akit ang tanang gid sir. Musupak na na. Salamat kayo ninyo, Badong. Kamitabang gid mo na mo. Nanasaw, sir. Badong bags. Oh, Leopoldo. Sir, nyara mong gingon. Si Leslie. Si Leslie ni hain siya. Nasawanan, sir. Gitabang sa mga katabang. Tara, Badong. Atong atoon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!